Nindot kaayo mangigsoon hunahunaon, dunay maayong resulta. Ang kanunay nato nga pagpasidungog ug pagpasalamat ngadto sa tumbuhi nga Dios. Busa angay lamang nga kini atong batasanon sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Adlaw gabi, angay nga kita kanunay magpasalamat kaniya sa iyang pagkamaayo ug labaw sa tanan sa kaluwasan nga aton ambitan pinaagi sa kamatayo ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Biyernes, pitsa 31 ni ining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan kay gihigugma mo ako. Diyos, ang akong magbalantay, wala'y makulang kanako. Imo kong giambingan o gigiyahan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong mananambang, wala'y imposible kanimo. Imo ko giayo sa akong balantian, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus kag ang ayan yukuan simbahon o pasidunggan kay ikaw maayong man o Diyos. Kung di matuknan ang gugma mo, Diyos, ang akong dalampanan, wala'y makabuntog kanimo. Imo ko giligon o gitabangan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus kag yukuan simbahon o pasidunggan
Dios kag anayang yukuan simbahon o kasidunggan kay ikaw maayong man o Diyos. Di matok na ang gugma mo, takus kag anayang yukuan simbahon o kasidunggan kay ikaw maayong man o Diyos. Di matok na ang gugma mo. Kay gihigugma mo ako, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kung nabala nung pulong nining takna, nga tumabasa sa basahon sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 6, hantod na sa versikulo 10, nagingon din eh. Tungod ni ini pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa diyang gipandungan ko ikaw sa ako makamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundili espiritu sa gahom o gugma o pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo o kanako nga iyang binilanggo. Hinunua pakigambit sa mga pagantos tungod sa maimbalita sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron maiyang katauhan, dili tungod sa ato nabuhat kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kinimaong grasya diha kang Kristo Hesus sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon gipakita na kanato pinagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Hesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon o pinagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Mao kini nga to mensahe kun balanong pulong nining takna og kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan pagpasalamat og pagdasig. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O amahan namo nga langitnon Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa kabuntagon, amo na sab kang gipasidunggan og gipasalamatan nining lain na sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Diyos, anian usab kami karon, migahin usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan karon dinhi sa basahon sa ikaduhang Timoteo. Ablihin usab Ginoo Diyos amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan ini nga mo mapulong aron nga kaming tanan padayon gayod nga makabaton sa kadasi ug kalipay diha sa pagalagad kanimo ug padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Dalay gon kamahan sa walay katapusan, salamat sa imbang kamaayo. Sa ngala ni Ginoo Kristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makigsuunan, kinisumpay kagahapon o sa milabay nga adlaw nga din giuluhan, pagpasalamat o pagdasig. Mga igsoon, importante kayo sa kinabuhi nato mga Kristohanon nga kita, mahimo nga magmapasalamaton kanunay nga to sa Dios. Sama ka Apostol Pablo nga siya kanunay nagpasalamat sa Ginoo. Walay kalainan ang iyang kinabuhi sa kinabuhi ni Hari David ug sa uban pang mga katauhan nga naisgutan sa Biblia nga kanunay gayud sila nagpasalamat sa Ginoo. Ug ang resulta niini mga igsoon mao nga ato nasayran nga ang Dios malipay ug siya magpanalangin muhatag sa pabor ni ato mga tao diin kanunay maghandom sila magbubuhat ug kanunay magapasalamat. Na kung maghisgot ang pagpasalamat ngadto sa Dios mga igsoon, daghang paagi nga kita makapasalamat ngadto kaniya. Pwede ka mo ingon sa Ginoo, Ginoo Dios, salamat sa pagkamayo. Sayano lang nga pagsulti. Pwede po nga imo siyang pasalamatan nga iagi nimo sa pag-awit aron nga ang Ginoong Dios mahimaya ug mao kana ang pamaagi ni David mga igsoon sa karaang panahon sa iyang pagabatanon. Iyang giawitan kanunay ang Dios ug pinagi sa mong awit iyang gipasidunggan o gipasalamatan ang Ginoo. Tungod ni anak gikaymutan sa Dios ang kinabuhi ni David o gipili siya
aron nga mahimong hari sa Israel. Nindot kaayo mga isoon hunahunaon, dunay maayong resulta ang kanunay nato nga pagpasidungog o pagpasalamat ngadto sa tumbuhi nga Dios. Busa angay lamang nga kini atong batasanon sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Adlaw gabi, angay nga kita kanunay magpasalamat kaniya sa iyang pagkamaayo ug labaw sa tanan sa kaluwasan nga aton ambitan pinaagi sa kamatayo ni Ginoong Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Ug ang ikaduhang nga naisgutan mga isoon, nining ato nga mensahe mao kining pagdasig. Importante kayo nga dunay mudasig sa mga tawo aron nga matao magpadayon diha sa pag-alagad sa Ginoo. O kining programa nato dinhi sa radyo usa kini kapaagi aron nga atong madasig ang kadaghanan. Aron nga tungod nini daghan ang makatawhan nga mulahutay gayud diha sa pag-alagad sa Dios ug ingon man daghan ang makatawhan nga atong madala balik sa tiilan sa atong labaw nga makagagahom. Kay importante kaayo mga isoon nga dunay magdadasig. Ang pulong sa Dios mao kini ang mudasig kanato. O kay ang Ginoong Dios di man personal nga makasulti sa atong panahon karon ngadto sa mga tawo, mao kana nga mogamit siya sa iya mga alagad, sa iya mga magwawali, iyang hatagan sa langit nung dihog, langit nung kaalam, kahibalo. Aron nga tungod niini, ang pulong sa Dios nga tumakutlo dinhi sa balang kasulatan, kini mapahanay, mapasabot gayud ngadto sa mga tawo. Aron nga tungod nini magakalipay ang kadaghanan diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios og pagpadayon sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Naanita nini atong gibasa karon mga igsoon dinhi sa basahon sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 6 santo na sa bersikulo 10 matod pa. Tungod nini pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa diyang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Mga igsoon, dinhi sa bersikulo 6, gisguta ni Apostol Pablo nga siya nasayod nga ang Dios adunay gasa kang Timoteo o kininahibawaan ni Apostol Pablo mga igsoon samtang iyang gipandungan sa iyang makamot si Timoteo samtang nagampo siya sa Ginoo. O unsa man kiningamong gasa mga igsoon nga anaa kang Timoteo nga angay niyang hinumduman kanunay. Kining gasaha mga igsoon sama sa gasa sa Dios ngadto kang Apostol Pablo. Ang gasa sa pagwali o pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa makatawhan sama usab sa gasa sa Dios nga kuna dawat nga mao ang gasa sa pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa daghan nga makatawhan. Og nindot kaayo mga igsoon nga daghan ang mga tawo nga makadawat sa gasa sa pagwali o pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa makatawhan. Tungod kay daghan man kaayo ang mga tao nga walihanan sa pulong sa Dios. Kay matod pa sa Ginoo nga daghan ang alanihon apan diutay ra o gamay ra ang mamumuo. Mao kana nga kining gasa sa pagwali mga igsoon pagpaambit sa pulong sa Dios. Mao kini komon nga gasa nga ihatag sa Ginoo sa tanan nga makatawhan nga moalagad kaniya. Padayon ta sa bersikulo 7 matod pa. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundi dili espiritu sa gahom o gugma o pagpugong sa kaugalingon. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 7 giskutan dinhi ang pagdasig ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Matod pa ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw. Sa ato pa kon magpagamit kita sa Ginoo dili kita magtinalawan. Dili nato angay ikaulaw ang atong pagpagamit sa Ginoo, ang atong pagwali, ang atong pagpaambit sa iyang pulong. Sa mapananglitan nini atong pagwali sa nagkainlaing sibyaanan sa radyo. Sa mani atong panahon nga nakaundang ako sa kong pagwali sa DXDC Davao. Og tungod kay mahal naman kaayo ang maong sibyaanan, daw sa mga gisiradaan na ampultahan alang kanato sa pagwali. Muna nga nangita ko og lain na usab nga sibyaanan. Og akong gikontak ang DXUM 819 Davao. Og nagkasabot kami sa presyo sa bayranan, mao kana nga nakatingog dayon kita sa maong sibyaanan. Sa ato pa wa ko magtinalawan. Kay may aton tuyo mga igsoon nga ang pagwali ipadayon gayod. Og salamat sa Ginoo nga gibuligan kita sa Dios og dugay-dugay na usab kita nga nagsibya sa maong sibyaanan.
O karon kada adlaw madungog ang atong programa sa DXUM 819 Davao kada alas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3 imidya sa buntag. O ingon man usab sa atong sibya sa DYSS Super Radio Cebu, wala gyapon ako magtinalawan. May adto ko sa mong istasyonan, nangita kog paagi nga makontak nako ang nagtrabaho sa mong sibyaanan aron nga makabaton kitag programa tungod kay kini nga mong sibyaanan sa DYSS Cebu, kusog man kini nga mong sibyaanan sa Bisayas. Kay kung wala pa ako moduol sa DYSS, tingali di na ko makapadayon sa pagwali sa Cebu tungod kay mihawa naman kita sa DYHPRMN Cebu sa diha nga nagpamahal na usab sila. Og salamat sa Ginoo nga ang Ginoon Dios nagpahiluna niining tanan. Ingon man sa akong pagsulod sa programa sa Bell FM o Radyo Bagting Pagadian, wala usab ako magtinalawan alang niini bisan api kita sa panalapi apan atong gipadayon ang pagwali sa mong sibyaanan nganuman nagtuota nga dunay Dios nga motagbo niining tanan nga mapanginanglanon labi na gyud diha sa buluhaton sa Dios. Ingon niini ang bote pasabot ni Apostol Pablo mangison nga kun magpagamit ta sa Ginoo kinanglan nga magmaisogon kita dili kita magtinalawan sa atong pagpagamit sa Ginoo. Og daghan kaayo mga alagad sa Dios mangison nga gusto unta nga mowali sa radyo apan kay wala man sila igong kaisog sa pag-atubang sa mga problema sa mga bayranan sama nini ato mabayranan mao kana nga wala na lang sila mosulod sa pagsibya sa mga istasyonan sa radyo. Og busa makaingon kita mga isog nga kining espiritu sa kaisog nga gikan sa Ginoo gikinanglan kini nga gasa sa matag alagad sa Dios aron nga sila mowali gayod ngadto sa daghan nga makatawhan. Og kini nga mong kaisog dili sa pagpakigdebate, dili sa pagpakigaway, kun dili kaisog sa pagatubang sa problema, pagatubang sa mga obligasyon labi na sa buluhaton sa Dios. Og kana usang ikaw dili maulaw sa imong pagpangalagad sa Ginoo, sama niya na magwali ka sa plaza, magwali ka sa merkado, unya di ka magulaw-ulaw, nagpasabot usab ka na nga, isog ka nga nagwali sa pulong sa Dios nga, wa ka maulaw. Matod pa sa versikulo 7, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw kundili espiritu sa gahom o gugma. Mga igsoon ang espiritu sa Dios nga iyang ibutang sa iyang makatawhan, dili ang espiritu sa katalaw kundili mao ang espiritu sa gahom o gugma. Sa ato pa kun ikaw nangalagad na sa Ginoo, anaa na ang gahom sa Dios diha sa imong kinabuhi kay kining espirituha gasa man sa Dios sa iyang mga alagad. Mao kana nga kun ang alagad sa Dios magampo sa mga masakiton, dunay gyoy milagro, dunay kaayuhan sa mapanalitan ni ato nagagamit sa ato mga lana sa olibo, sa ato mga haplas, matingala ka mo nganong epektibo kaayo. Tungod ka na mga ison kay naaman ang gasa sa Dios nga mao ang iyang gahom nga nagapataliwala sa iyang mga alagad nga nagwali sa iyang pulong. Og ikaw igsoon nga mituo sa pulong sa Dios, nagtuon na malandong sa iyang pulong og nagpaambit usab niini ngadto sa uban, mukuyog usab kanimo ang gahom sa Dios. Matod pa sa versikulo 7 nga kay ang espiritu sa Dios nga gihatag niya kanato, dili ang espiritu sa katalaw kundili espiritu sa gahom o gugma. Anhita nining gisgutan nga gugma. Basta naana ta sa Ginoo naana ang espiritu sa gugma. Sa ato pa kung naana ka sa Ginoo di nakapalaaway, dili nakahimantayon, dili nakalibakira, libakiro, di nakamadinomtanon kundili mahimo na kang tarong, mahimo na kang maayo alang sa imo isikatao o ngadto sa Dios nganuman tungod kay naa naman kanimo ang espiritu sa gugma. Una nga gugma, paghigugma ngadto sa Dios, o ikaduha nga paghigugma, paghigugma sa ato isikatao sama sa atong kaugalingon. Mao kini ang gasa sa Dios mga igsoon nga mag-abot sa iyang katauhan, ang gahom o ang gugma, dili ang katalaw. Mao kana nga dili nato ikaulaw ang pagpaambit sa pulong sa Dios. Di ta magtinlawan, kundili kinanglan magmaisogon ta sa pagpangalagad sa Ginoo, uban sa gahom sa Dios, ug uban sa iyang gugma.
nga numuwali ta, nga numupambita sa pulong sa Dios kay naghuna-huna ta sa kaluwasan sa uban, tungod ka na kay kita na puno man sa gugma sa Dios. Mauna nga kita mahimo nang mahigugmaon, maluloyon, matinabangon, mapinasayloon o magpakabana na sa bulaton sa Dios, tungod ka na kay magpasulabi naman, magpatigbabaw naman ang gugma nga Dios noon sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. O ang sunod nga giskutan din sa versikulo 7 nga gihatag sa Espiritu Santo kanato, mao ang pagpugong sa kaugalingon. Kung sasakyanan pa, naanay brake o naanay preno. Sama sa bisikleta, dunay brake. Ang motor, dunay brake. Ang auto, dunay brake. Ang bus, dunay brake. Ang train, dunay brake. Ang barko, dunay brake. Ang eroplano, dunay brake. Kay kung walay brake ang masakyanan, daghan ang magbinanggaay. Inana po ta mga tao, mga ison, kundi ta makapugong sa tong kaugalingonan, makahimo kita og daghang mga sala matag adlaw. Mao kana nga usa sa mga gasa sa Ginoo nga iyang ihatag kanato, mao ang gasa sa pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Og mahitabo kana mga ison kun adunay pulong sa Dios nga kanunay magpahinumdom kanato. Og kining atong pagka mapinugnganon sa kaugalingon mga ison, ato kini magamit sa bisan unsa nga aspito sa atong kinabuhi. Panalitan hilabtan ka, dili ka mobalos. Panalitan sagpaon ka, sukmagon ka, sipaon ka, di ka mobalos. Nganuman kay makakontrol man ka, makapugong man ka sa imong kaugalingon kay gihatagan man ka sa Ginoog brick. Pero kung ang tao wala sa Ginoo, basta masakitan, mobalos dayo na. Busa kanaton tanan ato ning apil nga pangayoon sa Ginoo sa tumapag-ampo nga kita mahimong mapinugnganon sa kaugalingon nga duna na tay brick. Aron nga dili na ta magpatuyang sa mga kalibutanon nga mga kalihukan. Ugma aton usab kining padayonon og karon panahon usab nga ako magahimo sa pag-ampo. Akong gingyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyongon nga aton mamata ni aton dunay balatian ihika pangimong kamot sa radio. Ni aton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Satu tangi kapugi no. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga sa among pagpangalagad kanimo, ikaw maghatag sa mga gasa nga kami dunay kaisog sa pagpangalagad, adunay gahom, adunay paghigugma ug mahimo nga makapugong sa kaugalingon aron kami makalikay sa mga kasalanan. O Dios, pasayloa kami sa amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi ang amo makasingkasing ug himuha kining putli sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan ug sulbara ang amo mga problema. Bubuy usab kami o Dios sa imo mga panalangin. Labi na ang makatauhan nga malipayon ang kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulog mga halad ug ampingi ang ila makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang ila mapagpaningkamot matag adlaw ug ayuha O Dios ang bungol, buta, amang, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, cancer, goiter, ulcer, high blood, diabetes, arthritis, sakit sa kasingkasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa liog, sa ngipon, tumor sa utok, patol, mayuma, insomnia, dengue, malaria, UTI, sakit sa kaunuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoong Jesucristo, akong giabog o ginginlan, amado tayo espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoong Jesucristo. O Dios, ayuha ang kadausa, milagruhi sila, maluoy ka. Og baguha sa ingpita imo makatauhan o himo ang antibok pamilya, makiusa sa pag-alagad kanimo o hatagi kalinaw amo ang panimalay. Ihatag usab o Dios ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Og amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatauhan, gikan sa silangan, kasadpan, amianan, ingon man sa bagatan. O kaloy usab o Dios ang tanang ipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit nini sama sa lanas, olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal o mga medisina. O itugot usab nga sa matang adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Biyernes.
ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlawa Hunyo 1 adlong Sabado. Anha ako sa Municipal Plaza sa tubod Lanao del Norte alas 9 sa buntag ug kauban ako si GR Lumungo. Hunyo 5 adlong Miyerkules. Anha sa District Plaza sa Toril Davao City alas 8 sa buntag. Pagalas 10 anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Pagkalauna sa hapon anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Ug amo anha diha sa Toril, Davao ug Kalinan mao si Sister Evangeline P. Diaz. Hunyo 6 adlang Huwebes anha sa residensya ni Susan Efren Panerio alas 9 sa buntag sa Motor Pool Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur at bang sa Tokwins Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbil Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Og amo anha sa Digos og sa Gihing mao si Sister Gloria Floreno Baritwa og si Sister Victoria Santiago. Hunyo City adlaw Biyernes anha sa residensya ni Mary Ann Julie 5 alas 9 sa buntag sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo City. Ug amo abi-abi kaninyo mao si Sister Mary Ann Jolie 5. Hunyo 8 adlong Sabado. Anha sa Abit Salon alas 9 sa buntag sa Purok 11 Fatima, Compostela, Davao de Oro, Dool Cementerio. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro. Diha sa May Jesus Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon, anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Hunyo 9 adlaw Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jobel Makuto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte at bang sa Public Market. Ug amo anha diha mo si Sister Plodilis Bariti. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak Pirira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru unan gamay sa Basketbulan kanhi Osmini Extension. Ug amo anha diha mao si Nanay Lourdes Boiser. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unahan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Ug amo anha diha mao si Brad Ronnie Lantuan. Hunyo 12 sa Pentagon Escalante, crossing San Isidro ug Lipaton Calatrava. Hunyo 13 sa Ito Matalom ug Hindang Liti. Hunyo 14 sa Ormoc Binabay Merida ug Palompon Liti. Hunyo 15 sa Lampuyang Pubic Corpus, Patag Dumurog Katayngan ug Sentro Placer Masbate. Hunyo 16 sa Kawayan Masbate, Puro Placer ug Tadloy Luna Placer Masbate. Hunyo 17 sa Tagbilaran ug tingali dunapay kausaban sa ato mga schedule dihan dapita sa Bisayas. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulong atuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madungog sab sa atong YouTube channel nga Prince Lark o sa akong Facebook account. O hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. O ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.